Hey guys, na ako diri karon sa Valencia. Unahan ra ni siya sa Chosen Cafe kaning nga area and tanawan nga view grabe. Nice kay bay. Ma-appreciate jud ako nimo ani sa basta duol ka sa probinsya. Wow. Wow, OFW yan. Duol sa probinsya. Pero na ba kaning nga area naara ni siya mga 30 to 45 minutes where I live. So duol ra gyud siya para nako. Nakanin ako diri before. Ang goal unta ato kay napadaw viewing deck sa unahan. Naa dito ang dalan. I'm not sure if makita ninyo sa camera but unahan pa ani. Nakoy kuya katong time Shout out ni Doms nga number 1 supporter and hater nako. Naapas unahan dito pero katong area mo kay kabatuan na and wala mi ni padayon kay basig kuya. And karon ako namong usa, I don't have to be accountable for anyone else. Chance na nako ni nga magpakabugo. Hey guys, I think diri na mo man akong vlog. Nice kag ambience diri. Nice kayo ang fog, nice kayo ang hangin, nice kayo ang the whole atmosphere. Medyo mingaw ra siya. Creepy to an extent. Medyo makadlok. It's not necessarily the road or like kana mo alone kasi mong thoughts ba mura mo kauna-una nga what if dili ko ma-successful? What if di na ako mabuhi akong pamilya? What if biyan ko sa akong fiancé? What if Himalayan 450 di dapat akong gikuha? Dili day Guerrilla 450 kay mao man din nga ride akong gusto. Of course, joke ra. Ayaw pangluod please. Muli pa ta. Bye-bye.